85 ka mga pasahero lakip ang 5 ka minor de edad ang naluwas sa mga miyembro sa Philippine Coast Guard Usami City kagabi. Dihang misayad ang barko nga ilang gisakyan didto sa Lupolan Point, taliwala sa barangay San Antonio, Usami City ug lungsod sa Clarin, Misamis Occidental, bandang alas 8 kagabi. Ang pampasaherong barko nga MV Pilipinas Cebu nga gikan sa Iligan City, miagino daunta padulong sa pantalan sa Usami City sa dihang nahitabo ang aksidente. Daling naluwas sa mga personahe sa Philippine Coast Guard o LGU sa nahisgutang lugar gamit ang tugboat Coast Guard Diamond. Gihatagan dayon og mga pagkaon ang mga naluwas nga pasahero. Nagpahigayon gilayon og oil spill assessment ang Marine Environment Protection Unit o MEPO sa kadagatan diin misadsad ang roro. Base sa assessment sa MEPO, walay presensya sa lana sa palibot sa barko. Apan nagbutang gihapon og oil spill booms ang Philippine Coast Guard aron masiguro nga dili makahatag og negatibong epekto sa kadagatan ang maong insidente. Kasamtangang nagpahigayon og assessment ug inspeksyon ang mga sakop sa Philippine Coast Guard ug Usami City Disaster Risk Reduction and Management Office sa nahitabong ang pagkasangyad sa barko sa Battalion Shipping Lines nga MV Pilipinas Cebu sa hulaw-hulaw kung Sandbar duol sa barangay San Antonio, Usami City ug lungsod sa Clarin. Base sa report kang gitanaw sa mga divers ang ilaw nga party sa barko para masuta ang kondisyon sa pagsangyad. O base usab sa oil spill assessment sa Marine Environmental Protection Unit o MEPO, negative kini sa oil shen. Pero bisan pa man, gisiguro gihapon ang pagbutang og oil spill booms sa Coast Guard. Grace Alcunaba, Newsline Philippines. Stay safe!